ka very good. Ka very good. So mo na nagkuan mi din ha, ni adto mi dito ni try mi ug adto dito sa ubos na adto mi dito sa ikaduhang busay. Ikaduhang busay. Kay gusto lagi na mo ma-experience ug makita na mo ang ilahang mga giingon diri nga mga falls diring dapita. Pero sa ikaduhang busay ra gyud mi kutob kay dili na makaya og adto dito sa ikatulo kikaupat hangtod sa pila na ka busay din ha kay ngano hastang layua at hastang bakilira. Dili na mo makaya didto. So, kami diri nagbaktas-baktas lang mi din ha. Gitanaw na mo ang kaning area sa ikaduha nga busay, pagkalalom nga busay. Grabe og gihimo ang Ginoo ba no? Makita na ko mara ko makakuan na. Grabe jud kagamahanan sa Ginoo kay giunsa na niya pag-design. Kaya dili man ta makaingon nga ang tao ray nag-design anong mga busay, kanang mga kalasangan, kanang mga kakahuyan. Dili man tao mo nag-design ana. So ang Ginoo ga plano ana tanan ni ana mga view siguro na naagid pud siya rason na ay purpose nga kani nga lugar mahimo siya nga laaganan nga makarelax nga makakuan ang mga panghuna-huna sa mga tao labi na tong mga stress o kuan. So mo ang ikaduhang busay dili na mo makita kung asa siya nitugkad kay ngano medyo naapod siya yung mga kahoy-kahoy sa ubos pero bisag unsaon na mo tan-aw dito sa ubos di na mo makita ang pinakagihagbungan sa tubig kay habog yun siya kaayo then naa siya yung mga kakahoyan dili na mo makita manang kutob rami sa tanaw-tanaw dihaan ng mga bukid o akong apo nagpakarga sa lulo dili lulo nga lulo niya jud direct na lulo ha basig makahuna-huna mo nga ni uli na day iyang lulo dili lulo na siya lulo gihapon na siya pero dili direct na lulo gid niya. So pag human na magtanaw diha na nga mga view nagdesisyon mi nga mobalik mi dito sa among gigikanan kay nga akong mga kauban gusto nila nga musakay og zipline. Kay mo try po daw akong sister. O akong anak wala po siya ka-try. Ako di na lang gyud ko mo try kay basing mahagbong ng maputol ng zipline diha kay overweight naman taani no. Mo nang dili na lang gyud ko mo try anak kay nahadlok na ko. So mora sa ni ang ako ang maano no. Mora ni basta nag-enjoy rami ani nga adlaw. Gi-focus na mo amo ang